bata ato. Dali ara nawala oy. Mura mag Power Ranger. Naara gito dere. Aray ko. Kwarta! Ay no, akong kwarta. Aray ko. Nak! Uy! Tara man ka diha! Alis pa! Mag-school na ta! O na, kinahanglan nga good boy kita karon kay first day of school karon. Ay, okay! Dili na ganibel karon pa? Dong! Kabalo man ka nga ni Simba tato naging simana kaisa, kinahanglan magbinutan na ta. Ang uban lang iba kay sigig simba, nga anak gapon sa debil. Asag di na lang ko sila anak sila sa devil. Ang importante ikaw karon anak na ka sa angel. Pero nagi po ko'y sungay pa. Gamay na lang dong, kay gigabas naman gahapon. Sige pa, mag-school ako para good ng person. O sige na, kinahanglan ha, di na ka magbinad boy dito ha, kay aron dili ta mabalik sa anak sa devil. Hindi totoo yan. Nah, kana lang nak. Aray ko. Wala ka gitay kwarta. Okay na ba? Ako na bahala. Bilib ni ko anak kong anak ba, kay madiskarte kayo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ako nga siguro si Papa kung masunod ka. No! Bayan ay bibiduyaks oy sapot gud mi nga dili mi manulod og school. Naa mi transaksyon karon ba? Good morning, Kiray. Kaya nimo oy. Sorry, good. Dijaning pa na ko si Papa. Tara, Kiray. Mag-diskarte na tayo. Yes. Palo dyan ko ganina oh. O agdaog na ko oy. Kwarta! Hala, gikawat mo cellphone. Ang bata ato. Dali ara nawala oy. Mura mag Power Ranger. Naara gito dere. Aray ko.